Ang atong Malasakit Center beneficiary nga gikan sa Sultan Kudarat naka-avail sa Malasakit Center human siya ma-COVID. Kana og ubang Malasakit Center update ihatag kanato ni Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Maayong hapon kanimo, Sec Girly. Daghang salamat Secretary Martin ug maayong hapon kanimo ug sa atong mga suking tigpaminaw. Mahinungdanon kaayo karong hapuna ang programa ni Presidente Rodrigo Roa Duterte o Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo tungod kay dako kaayo kini ug gikatabang sa mga Pilipino karong panahon sa pandemic. Ervin Saavedra nga taga Kalawang 2 Isulan Sultan Kudarat usa sa natabangan sa Malasakit Center bihang na-admit sa Sultan Kudarat Provincial Hospital tungod sa sakit nga COVID-19. Atong paminawon Sir Ervin kinsa walay nabayaran sa iyang hospital bill tungod sa Malasakit Center. Mayong hapon sa tanan, ako si Ervin Saavedra, 33 years old, nagapuyo sa Kalawag 2, Isulan Sultan Kudarat. Usa ako sa naka-avail sa Malasakit Center sa Sultan Kudarat Provincial Hospital ni adtong August 25, 2021. Nangayon kong tabang sa Malasakit Center tungod kay na-admit ako sa COVID. Tungod sa Malasakit Center, wala ako nabayaran sa akong pagpa-hospital nga niabot og 46,000. Dako nga ang excess nga ilang gitabang sa ako ilang nagibayaran. Dako ako pasalamat kay Presidente Rodrigo Roa Duterte o kay Senator Bongo sa niining programa nila sa Malasakit Center tungod kay dako kini og tabang sa tanang Pilipino. Ilabi sa kadtong nagkahinanglan og tabang pangmedikal. Daghang salamat. Kini nagpamatuod nga dili angay mabalaka sa magasto sa hospital kung ma-COVID tungod kay naay Malasakit Center nga makatabang sa ato ang hospital bill. Samtang this week, bibisita ni Senator Bongo ang usa sa Malasakit Center sa nasod. Iyang giduaw ang Antipolo City Hospital System Annex 4 sa Antipolo City ug misusi sa operasyon sa Malasakit Center sa hospital. Ang Malasakit Center gitukod niadtong 2019. Kini mao ang ika-55th sa mga nag-unang Malasakit Center sa nasod. As of today, niabot na og 148 ka Malasakit Centers ang natukod tibuok nasod. 82 niini ang anaa sa Luzon, 29 sa Visayas ug 37 sa Mindanao. Walay undang ang paningkamot ni Senator Bongo nga mabutangan og Malasakit Center ang tanan nga mga public hospital sa nasod. Tuyo niini nga matabangan dayon ang mga Pilipino sa ilang pinansyal na panginahanglan sa higayon nga adunay magkasakit. Ang pingi kanunay ang panglawas kay mao kini ang atuang puhunan sa atong matag adlaw-adlaw na panginabuhi. Always stay safe. Kini ang inyong Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Daghang salamat ug maayong hapon. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!